Kau geling. Pulang jauh. Wote kakakon. Yan. Tama ka. Tata Sabal. Oh, thank you. Tata Sabal. Oh, I thumbs up. Oh, thank you for thumbs up, my.
Parang kuan ano kanang hinira no. Para magod. Nag-LS. Kani Kani ang isda kanina ko. Kanya, bahalag lag. Walag amo ko ara may. Nasa ote kay subo ko. Sige. O kontra no. Ah. Para ko kan.
Wala pa ko na kuan, Joy. Nadawat na ko kay 62 hours. Utasan ko. Sige mo kagkuan ko. Okay, atrag ko din. Maganda. Una kang pasok ko. Matungtungan lang pero. Gawin man ako agad. Ikaw lagi gabi eh. Gabi eh ba? Basta 3 hours lang. Kung sa imo YouTube meet. Pingan na. Ayun na dyan ka nang nag-live ko ng lantaw yan sa kong video ka para makita tamit. Huwag tayo rin magyapon, no? Sagap siya mo pa. May pan siya? Wala pa. Hindi na siya mukha na lang. Gahapon pila na dagdag 20 ka pin. 80 city. Sa 2 hours lang ni Kailan mo. ko, sintay mo, ha? Hmm? Kailan tayo mo yun mo? Sa 62. Naginiat ko ang isa lagi, isa di aki. Nani ko ang isa, ay kabasi katong kwas nitong isa guro. Sa imo YouTube meet. Hindi sa ko niya eh. Nag-live ko. Ako wala man ko ga-online rin sa akong account kan adlawan nag-WH sir kay bahala to. Sa kana, isa. Nag-live ka? Wala ako nag-con ba? Ako nag-online sa YouTube sa akong channel. Tinan ako. Pinuma, nakuha. Ikaw sis, muni na ka. Ang ba na katulad ng mga siya eh. Taprin mo ni. Di? Ito man. Kanis ba? Kanis ba? Ha? Ha? Balod sa comic. O sige, magdali. O sige, sige kay. Nag-live pa ko ron. Sige, salamat. Nag-live ako karon. Tari mga sa YouTube. Dugad-dugad. Ay, ina juga na. Subscribe mo sa Kuamit. Mga classmate yan yung mati. Oh, dari ka sa group. Kuan ko na, Joy. Ito ko sa Joy. Sa mga meet, nag-live ko karon atin mo para makakita ko ninyo. Ay, para makita ta. Kuan ko na, Joy, mga meet, nag-live ko karon atin niya mo para makita sa inyo hang kagway. Pwede dyan, no? Ay. Atin niya mo kung lamoy time. Ay, sis, Jubilin. AB food trip. Oh. Salamat. Hello, my dear host. Sa host, BG, keep safe. Sorry, AB food trip. Kadi mo kumain mo, 30 na nila yung kumain. Basta na ni mama ko. Mga friend, welcome to my live. Salamat sa inyong pag-visit ako. Ako sa tonsi kaya nagpa-player sige. ako. Okay. Have a good day. See to you, my friend. AB Food Trip, salamat sa pagdalaw. Sis Jubilin, salamat sa pagdalaw. Shout out po kay Jubilin. Shout out po kay AB Food Trip Vlog. Sa lahat nagdalas akong
Sa kuang YouTube, salamat sa inyong pagdalo sa kuang. Nara ko sa gawas so nag-live kay sa taas wala magoy kuan. Live. Have a good day. Connecting. May padari loading pa dari Nako sa gawas sa soroy. Hi friend. Welcome to my live, my friend. Thank you sa pag-visit. Nice to meet you. Nice to meet you, my friend. Still with us. Yes, gumamit ako ng mask. Dennis, mabuto dito. Right? Walang signal. Salamat sa inyong pag-visit sa kuang channel. Ay, manok. Sorry, ang signal ko. Hindi na ang signal ko. Good life. Kabaho daw. Kabaho? Nan, kuan, bandre.
Magutan day. Panilay lang yung utang-utang. Okay rin na ay, daog na ay, basta na ay sabaw. Oh, kada na sabaw ba? Apa may tubig ko? Kung mga silingan dari, ano rin mga silingan. Oo, na hindi duwag isa. Salamat sa iyong pagdala sa kuan live. Iupat na akong bisita. Thank you po sa mga ni-visit sa akong channel. Thank you. Welcome to my channel. Thank you, my friend. Sa iyong pagbisita sa kuha. Thank you, Kai. Thank you. Upat na ako ang bisita. Thank you po sa iyong pag-visit. Oh, isa na sad. O, nene po no isa. Thank you po. Lima na akong kuan. Mayong hapon. Oh. Ay, Mayans vlog sis. Ay, mayong hapon sis. Mayong hapon sad sis. Nagbaso karon sis. Kana ako sa gawas na kuan. Nag-live kay sa taas. Hinay magong signal. Then, alimuot sad ba? Salamat kay sis sa iyong pag-visit sa kuang live. Tagadin ka sis. Mayans vlog, tagadin ka. Ay, Mayans vlog, sis kanang Tanhay City. Oh. Namuni na ka sis. Pila na ka hours imo sis? Mayans vlog. Ako ang RCs kay kuan naman 1,000 kapin pa man. Layo pa kayo ay. Abtan pa ni December. Shout out to all. Vlog, my friend, ikita niyo siya. Aray, kay wait ka on.
Mayo kay 1K na imo. Ang imo din sis, pila tabi mo sis? Mayas vlog. Eh sis, pagkuan sis, kanang pag double window sis. Bago pa ko nag double window. Ang isa ka oras na makuha na ko say, ang minutes kay kuan 1,500. Mag double window ko. Ay mong adlaw sis, nagpila imong adlaw nga minutes. Gamay pa ako gamay pa di. Pag double window sis. Aka na anas computer. Ay kana kasaway ka kuan sis, may natulo sa ko kay ako mang pagmangkon mag-double window daw para kay 80 oras. Ay sis, i-player ang video. Siyang sabi ang Chrome kadang wala to sa ibang opera mini. Sige, Jisabelin, salamat kayo sa yung visit sa kuwang channel ha. Take care, Miss Julie. Ay, itry ka nag-search si Julie, ang channel kay Julie. Parang sis akong pagmangkon sis. Ang iyang ikuan nga kuan bitaw. Mga apps man na sis imong ikuan ba? Ikuan sa computer ba din. Dayon nga nang imong ipalantaw sa imong video. Dayon nga muhatag sila kas imong ta isa eh. Daghan man na siya good. Ay sis, pila imong kuan sis, ang imong subscriber karon na. Sakit din na dom. Sakit din na niya natin. Barat! Barat! Oh, salamat na isa ni Dalaw. Salamat sa iyong pagkatin sa kuwang live.
Wala. Sobra na. Namasa niya ito na ito. Oh. Kapit na ngit-ngit. Mga guys, kapit na ngit-ngit dire. Kung ang oras, alas 5:40. Ay, asa lang kasi ito magbayad. Forty-seven point. Pare, ni ko do. Ay, nagita ko pinsan ni Guni. Dagang mo palitan na. Lagi mamalitong. Pero bata pa. Mapahimos na dili ka dako. Doon ang inyong balay ni Inday Kabkab. Distansya gamay sis. Ang amuha kay pusok man, ang iyaha kay Juan. Sa ibo. Kanang musak. Kanang mujip bitaw. Kanang muplitik 8 doon, gamay rasat pero muplitik 8. Madaw nito sa ibo. Ay kung lakaon ngay nang layo-layo sad sis oy. Ay sis kana ano ta niyo? Ito sa may kuan lagi sa may gate 4. O Doldora sa airport sad. Mas dool ako sa kaysa ilaha. Kaya kay kuan man sa ibo man to di. Ya ako kadiri ra man sa puso kanang dool sa kuan jud ba sa dire sa kuan ba Skin Airport jud ba ako dool la ang iya kay kanang layo gamay iya ha. Mula ka sa ilaha sis. Tata.
Ay, Lola, nagsikya. Hi, Inday. Happy big girl. Mayo og malinaw ning tanan kay magkakita taninyo diha. O syo, o lagi pohon sis. Ay kabutang mawala na ning kuan sis oy kaning coronavirus oy. Para linaw na ang kuan ba? Ang panahon. Lagi diri sa kuan sis sa diri sa Lapu-Lapu. Karang naay kanang kaliguan na diri sa kuan diri sa Bagong Bridge ba katong kanang kuan siya ba katong swimming pool da sa bridge ba kanang nindot kayo sis malinga imong mga anak dito sa water world sis kanang mali Hapit na mo ngit-ngit. Oops, sorry kayo Ay, okay ra ay. Kaya nag-live ko dre ba pang dagdag sa oras. Wala ningit-ngit na gyud, ningit-ngit na. Ningit-ngit na diri sa moa. Ato ra dito ibutang ang tubig tino. Ato ra dito ibutang no. Ako galon niyo, nanay mo galon diri duha. Baylo. Pupuhon wala ag niya midha pagbu. O sige sis. Magpaabot ni puhon. Parinay ta imong kuan sis no, imong bana no. O na akong FB sis, i-search lang dito sis kanang Doris Matos. Ang imo sis kanang unsay FB nimo? Doris Matos sis kanang naka-yellow ko ato. Imo sis kanang FB sis. Channel. O sige sis, kanang ako nang ikuan unya sis, imong FB sis. Imong name kanang ako nang ikuan unya kanang i-add na ka unya sis. Meninas, meninas. Kanang ngit-ngit diri sa kuan ay pusok. Kita ngit-ngit. O sige sis, kadang message lang ko nimo. Unya. Ay, sa rin tawa akong kamunday. Kaya di sa nagpakuan. Ako sa ipaibog ninyo. Asa ba kay yung kamunggay? Wala ka kumain sa iyo, ha? Balik pa din niya, ay. Ngit-ngit na jud kayo. Ay, sorry kayo ha, akong signal connecting oy, mawala-wala ang signal diri. Wala-wala ang signal. Pasensya kayo ha. May dalawa.
Hintay daw. Nagdagay. Ni agin na ayan dire. Ayan. Yan. Ayan! May katito ni Maron. Anong kakalaka ka na wag kay quarantine? Na, na kami dito pinta. Kana dito. Kamu ka. Okay, singot sa dia. Ay, parang init. Wala eh. Wala na. Tanda. Agay ko pa. Pangit-ngit na. Pangit-ngit. Ay, bakit? Ang soda. Gaya sa buhay nga. Ambot nyo! May balik ang sakit. Siya rin, bali rin. Ako rin i-super. Oh, ito i-super. Sana, sana. Ben. Sarap. Oo. Sando lang sa bangkot pa. With the size. Oh, bawa gilok. Marky stuff. Should Salamat, Sisi. Susot-susot.
connecting. Unhayag ng suga. Ah, mandala-lasin. Lasin, mahal sana. Correct. Kamay, wakot, Bi. Nakabalita lang ba? Nakabalita rin, no? Asa na nasi, di ba? Kuha.